lagi mo. Masipapang. Tuas, narahan. Suko na tong yuta kay. Yan lagi tayo panghatag sa tuwa. Ay, mayo. Naana tayo yuta ni. Bitaw pod. Kaya ako man tong yuta, di man ka matagaan. Kaya ako may cute. Ilasan. Naong murag trapo. Nya, imo na yuta. Di ka pala maglimpyo. Saan man trabaho ni mo dyan? Never mind. At utas paapang dito. English pa? Parang kabalo dyan. Diya! Ay, wala. Sige lang. Tapos ang trabaho ni Midra. Ato na ako si Papa. Matay na yutaan eh. Makadakuha man. Hindi akong anak dumar man pod. Saon kini pagtunga nila basig mag-away po tong duha ug sila ray magtunga-tunga ning yuta. Ako dako ra ba pod? Sukdon siguro nako ni. Dako man pud ni. Lubihan ni. Dako na kayo, wa pa yung bunga. Ay pa ako ni sukdon ning yuta ni. Sukdon siguro nako ni. 1 meter. Gago! Yeah, boy. What? Pang! Asa mo di si Papang, uy? Asa lagi si Papang, uy? Pang! Oh. Wala mo dito sa taas. Oh! Ano sa mga dira, Pang? Ay. Ano magdupa-dupa ka dira? Nagsukod kog yuta oy. Sukod. Pamba manumano ba manumano. Ay kabalo biya ka nga. Sa imong Oh. mong manghod ba? Wala ka pa yung manghod? Oh. Ayun to, magkano daw? Ayun Kabalo to, na ka? mga kayo mong... Sa imong manghod ba kay katagaan daw niya yuta. Oo, na yung to. Nakuha. Muning Pagkat daw, murag trapo. Kung makyot. Oh. Ayaw mo pag-away, ang importante nga matagaan ta mo yuta. Kaning yuta ani diri. Yatag na ko ni sinyo ha. Mientras buhi pa ko. Kinanglan ana mo kanyang yuta. Tarong mo ninyong dala ng yuta ha. Upang. Kay kapoy kayo katul na kong kamot diri oh. Ang importante ani matagaan ta mo yuta. Ha? Wow! Kay pilingon ito. Mga puto gwapo gud. Gani. Sunod, ug magkita gani mo ato. Karongon gid mo ha. Upang. Oh. Sige na ko siya. Ya, ato dito yung mong kuan tabangi dito siyang gi trabaho. Kay malaka kong balay. Ha? Kay man nasukod naman ako ni kung asa yung yuta ni. Ha? Sige, Pang. Ako. Uy. Oh, Tabangan natin ka, ingon ni Papang. himala mo tabang ali kay mawala sa usbalay. Ikaw sa diriyo. Yes, sugod. Oh, sige. Tarong na dira dapat pagbalik ko tapos na. Wala ka man to. Uli sa mga gitong ko. Yatis ni. Ingon ni Papang tabangan trabaho. Dili bayaan. Mura, mangkot akong uyab. Dami na problema, bayaan. Ha? Ugot-ugot. Dali kay uyab.